Nasikop ang 22 anyos nga babaye pinaagi sa hiniusang anti-drug operation nga gipahigayon sa City Intelligence Unit, City Drug Enforcement Unit sa Mandaue City Police Office. Inubanan sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 7 sa Uniwide, Barangay Tipolo, dakbayan sa Mandaue, gabii. Enero 15, 2025. Nakuhaan kini og 2.5 ka kilo sa Gituohang Shabu nga adunay giban-aban ng Kantidad nga 17 million pesos. Gila ang suspect nga si Farlen Rose Alferez, taga sitio San Roque, Roloriga, San Miguel, aning dakbayan sa Sugbo. Samtang sa pikas bahin, 8 ka mga individual ang naposasa na diin, duha niini kay mga barangay worker ug ang usa kay Kanhi Pulis. Sama naglahi nga bypass operation na sa dakbayan sa Sugbo ug Dumaguete, Negros Oriental sa sama-usab nga adlaw. Gilos ang unang operasyon sa Purok Israel, Barangay Daro, dakbayan sa Dumaguete, Negros Oriental sa buntag nga may resulta sa pagka-sikop sa 5 ka mga individual. Diin nasakmit sa mga operatiba ang 8 ka pakete sa gituohang iligal nga drogas nga motimba nga sa size sa gramos nga gibanabana nga mobalor og 40,800 lakip na ang bypass money nga mga drug paraphernalia. Og sa hapon ini kay gi-ronda sa mga sakop sa P17 uban sa Mambaling Police Station ang nahimutangan sa Padilla, Barangay Duljo Fatima nga may resulta sa pagka-sikop sa 3 ka mga tawo. Apil na niini ang usa ka kanhi nga pulis sa probinsya sa Sugbo.